Igsuon kining santos nga misa, hatod kaninyo sa Pauline's sa Dreamvet Groups Philippines Incorporated og ning maong istasyon DXAM. Halad alang sa santos nga misa. Dawata o balaang Trinidad kini sakripisyo nga sa usa ka higayon gituman sa langit ng pulong ug karon gibag-o dinhi sa halaran pinaagi sa mga kamot sa imong pari. Gihiusa ko ang akong kaugalingon uban sa katuyuan ni Hesukristo, pari ug halad, nga unta ako usab mamahimong tibuok nga halad alang sa imong kahimayaan ug sa kaluwasan sa tanang katawhan. Pinaagi ni Hesukristo uban ni Hesukristo, diha ni Hesukristo. Katuyuan ko ang pagsimba sa imong kahalangdon nga walay katapusan ug pagpasalamat sa imong kaayo nga walay kinutuban, ang pagtagbaw sa imong hustisya nga gilapasan ug ang pagpangayo sa imong kaluoy alang sa simbahan, alang sa akong mga minahal ug alang sa akong kaugalingon. Amen. Papaminaw lagi ko niya anin, yawa mo ka radio. I look for a radio na mag-ano na. Ganon lang. Para you can also smaller father. Para ma-improve na ko. I give it to sister. Christmas gift ko na lang sa kanya. Sister, no? Okay. Okay, we'll start now. October 7, 2012. Radio Mass. Pasiuna. Ikakawhaag 7 nga Domingo sulod sa tuig. Tema: gugma nga walay paglubad. Ang kinaiya sa gugma sa Dios walay paglubad hangtod sa kamatayon. Dili kini muluib ni mubulag. Gugma nga kinasingkasing gayud. Hinaut unta nga ang mga magtiayon makaamgo sa ilang misyon, isip saksi sa gugma ni Kristo. Sa kanunay nagabag-o sa ilang panaad sa pagpuyo nga matinud-anon diha sa gugma. Alang usab kanatong tanan nga atong maamguhan ang dakong gugma sa Dios aron atong mapuy-an ang atong tagsa-tagsa katawag diha sa atong bunyag, pinaagi sa pagtubag sa paghigugma diha sa maayong pagmugna sa katilingban sa matag pamilya ug gagmayng Kristohanong katilingban. Isip magtiayo na himo bang sentro si Kristo diha sa atong inadlaw-adlaw nga pagpuyo. Hinaot paunta. Ang mangulo sa Santos nga Misa mao si Reverendo Padre George Anga, inabagan sa madasigong pag-awit sa mga Pauline's Friends. Palihog manindog. Maginambitay sa mga tuwing malulog kalimban, kung magnagiusa ka na tukaron, maginunungay na sa lanang panahon. Maukini ang kinabuhi
Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo, maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, maayong gabi kaninyong tanan. Mayong gabi Mayong gabi. usab Padre. Sulod nining ikakawhaan og 7 ka Domingo sa ordinaryong panahon diha sa kinabuhi sa atong simbahan, ato karong tagamtamon ang makanunayong gugma sa Dios, ang iyang makanunayong pag-amuma ngadto sa matag usa ka nato. Atong hinulsulan ang atong mga sala aron mamahimo kitang takos ug angayan sa pagsaulog nining santos nga misa. Nagakumpisal ako sa Dios Nga makagahom sa tanan ug kaninyo mga igsuon kay nakalapas ako dako uyamot sa hunahuna sa pulong ug sa buhat ug sa wala pagbuhat sa angay kong buhaton kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay Berhen, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsuon aron inyo akong iampo sa Ginoong atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kadai sa iyang mga tao, di sa yuta. Ginoong Diyos ng itnong hari, Diyos ang mahal makagagahong sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himayan. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Yesukristo, buktong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawatan sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuos sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit.
magampo kita. O Amahan, ang imong gugma kanamo nilabaw sa tanan namong gilauman o gitinguha. Pasaylua ang among mga kalapasan ug ampingi kami diha sa imong kalinaw. Ug dad-a kami nganha sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang unang pagbasa gikan sa basahon sa Henesis, Uluhan 2, tudling 18 ngadto sa 24. Unya mingon ang Ginoong Dios, dili maayo nga maginusara ang tawo. Himuan ko siya kauban o katabang nga angay kaniya. Busa, giumol niya gikan sa yuta ang tanang mananap ug langgam, o gidala niya sila ngadto sa tawo aron iyang nganlan sila. Bisag unsa ang ingalan sa tawo sa matag usa kanila, mauna ang ngalan niini. Busa, ginganlan sa tawo ang tanang kahayupan ug mga langgam, ingon man ang ihalas nga mananap. Apan, walay hipalgan nga kauban ug katabang nga angay kaniya. Unya, gipakatulog sa Ginoong Dios ang tawo, ug samtang nahinanok siya, gikuhaan siya sa Ginoong Dios ug gusok, ug gihulipan niya kinig unod. Ang maong gusok gihimo niya nga usa ka babaye, ug gidala niya ang babaye ngadto sa lalaki, ug miingon ang lalaki, ania ra gayud ang sama nako, bukog gikan sa akong bukog, ug unod gikan sa akong unod. Babaye ang ngalan niya, kay gikuha man siya gikan sa lalaki. Tungod niini, ang lalaki mobiya sa iyang amahan o ginahan, ug mutipon sa iyang asawa, ug mausa sila. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Misyonanon ta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Misyonanon ta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Madlukon sa Ginoo nga nagalakaw sa iyang kadalanan, kay magakaon ka sa bunga sa imong binuhatan. Mabulan gayud ikaw ug mapanalangin. Misyonanon ta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ang imong asawa may sama sa usa ka mabungahon nga bago nga nasa tugaran sa imong balay. Ang imong mga anak sama sa mga tanom nga ulibot, libot sa imong tala. Misyonanon ta kita sa Ginoo sa tanang mga sa atong kinabuhi. Ania, ingunin ipagpanalangin ng tawo nga madlukon sa Ginoo. Ang Ginoo
kanimo gikan sa Sion. Makakitaon ta ikaw sa kausbawan sa Jerusalem, sa tanang mga adlaw sa imong kinabuhi. Isyulanan ta kita sa Ginoo sa tanang mga adlaw sa atong kinabuhi. Ang ikaduhang pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo, Ulohan 2, tudling 9, ngadto sa 11. Ang nakita nato mao si Jesus nga sa makadyot nahimong ubos sa mga anghel aron pinaagi sa grasya sa Dios magpakamatay siya alang sa tanan. Nakita nato siya nga gihimaya ug gipasindunggan karon tungod sa kamatayon nga iyang giantos. Husto gayud ang Dios nga maoy nagbuhat ug nagpalungtad sa tanang butang. Sa paghingpit kang Jesus, pinaagi sa iyang pag-antos aron makaambit sa iyang himaya ang daghang mga anak. Kay si Jesus mao ang nagdala kanila ngadto sa kaluwasan. Kay sila gibalaan ug ang nagbalaan kanila maoy usa lamang kaamahan. Busa dili maulaw si Jesus sa pagtawag kanila nga iyang mga igsuon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Hallelujah, hallelujah, malipayon kami, Ginoo, nga naminaw sa tingog mo. Hallelujah, hallelujah, puna kami sa pulong mo. Hallelujah, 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 malipayon kami, Ginoo, nga naminaw sa tingog mo. Hallelujah, hallelujah, puna kami sa pulong mo. Hallelujah. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Ang pagsangyaw sa maayong balita sumala ni San Marcos. Himayaon ikaw, Ginoo. Ug dihay pipila ka mga Pariseyo nga miduol kang Jesus aron pagbitik kaniya. Nangutana sila, nagtugot ba ang atong balaod kang bisan kinsa sa pagbulag sa iyang asawa? Si Jesus misumbalik sa pagpangutana kanila, unsa may gisugo ni Moises kaninyo? Mitubag sila, mitugot si Moises nga ang bana makahimo pagbulag sa iyang asawa, human niya himui og sulat sa pagpakigbulag ang iyang asawa. Mingon si Jesus kanila, kining sugua gihimo ni Moises kay gahi man kamug ulo. Apan sa sinugdan sa dihang gibuhat sa Dios ang kalibutan, gibuhat niya ang lalaki ug babayi. Ug tungod niini, mubiya ang lalaki sa iyang amahan ug sa iyang inahan, ug makighiusa sa iyang asawa, ug silang duha mahimo ng usa. Busa ang bana ug ang asawa dili na duha, kundili usa na lamang. Tungod niini ang gihiusa sa Dios kinahanglan nga dili pagabulagon sa tawo. Sa didto na sila sa balay, ang mga tinun-an nangutana kang Jesus mahitungod niining butanga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.
Dayon ka, O Kristo. Alang sa tuang mga kaigsuunan nga nagmapadayonon sa pagpaminaw ug pag-apil ni ining atong kasaulugan sa Santos nga misa dinhi sa radio. Maayong gabi kaninyong tanan. Kining atong kasaulugan sa Santos nga misa karon mga igsuon, kini mo'y usa ka dakong grasya nga gihatag kanato sa buhi nga Dios. Grasya tungod kay pinaagi ni ining Santos nga misa atong giproklamar ang pulong sa Dios. Atong gisangyaw ang maayong balita sa gingharian sa Dios diha sulod sa kinabuhi ug misyon sa simbahan. Ang simbahan nga Katoliko ug Apostolikanhon nga simbahan. Ang simbahan nga gitukod ni Kristo. Mogyud kini ang misyon nga gisugo sa atong Ginoong Hesukristo nga imantala ug isangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Marcos 16 kapitulo 15 hangtod 16 ug Mateo 28 18 hangtod sa 20. Ikaduhang punto mga igsuon nga usa-usab kini kadakong grasya sa Ginoo tungod kay karon bulan man sa Oktubre. Unya ang bulan sa Oktubre diha sa kinabuhi sa simbahang Katoliko usa kini ka bulan nga diin gitagaan og importansya ang pag-ampo mahitungod sa Santos nga Rosaryo. Mga salaktod nga pagkaistorya higala igsuon, kining bulan sa Oktubre wa pod usab kini nagpasabot nga magampo lang ta kung bulan sa Oktubre. Dili, kundili usa kini ka pagpadayag nga gitagaan natog dakong importansya ang pag-ampo sa Santos nga Rosaryo. Mga kay grasya man kini sa Ginoo sulod niining bulan sa Oktubre atong hisgutan diha sa ato ang homilya sulod sa Santos nga misa ang mahitungod sa mga doktrina sa simbahang Katoliko mahitungod kang Berhen Maria. Sa akong pag-anhi dinhi mga igsuon, aduna ako'y usa ka pangutana nga nakuha gikan sa parokya didto sa San Alfonso. Kining pangutana gipangutana sa isa sa mga parishioners o parokyano didto nga gipangutana siya sa usa ka dili Katoliko, usa ka membro sa born again Christian. Unya gipangutana siya, unya wa siya makatubag. Ang pangutana mao kini: ngano kuno nga ang mga Katoliko nagsimba kang Santa Maria? Ingon nga Dios. Why do Catholics worship Mary as God? So kining pangutana nga gipangutana kaniya mga igsuon, matud pa niya, wala dayon siya makatubag. O gani lahi ang iyahang gibati tungod kay wa siya makahatag og insakto nga tubag sa maong pangutana. Ngano kuno ang mga Katoliko nagsimba man kang Santa Maria? Mo ni ang usa sa mga pangutana karon mga igsuon nga atong pagahisgutan, atong tubagon ang maong pangutana sumala sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Apan sa dili pa atong linawon ang maong pangutana. Kining pangutana karon mga igsuon nga ang mga Katoliko kuno nagsimba kang Santa Maria ingon nga Dios. Sa pagkatinuod kining maong pangutana isa kini sa mga pangutana sa dili Katoliko o dili nato samag pagtuo. Mo kini ang pangutana nga kanunay gibalik-balik nila batok kanato og gani mo pud usab kini ang hinungdan nganong daghang mga Katoliko nga namiya sa ilang pagkakatoliko tungod kay wa makatubag sa maong pangutana. Mo karon mga igsoon usa kini kadakong grasya, usa kini kadakong oportunidad nga atong tubagon ang maong pangutana pinaagi sa pagtulunan, pagtuo, kinabuhi ug misyon sa simbahan nga Katoliko.
Ang Biblia mga igsuon sa sulat ni San Pedro sa Uluhan 3 tudling 15 hangtod 16 nag-ingon, pasidunggin ninyo si Hesukristo diha sa inyong mga kasing-kasing ug himoa siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Sumo kini mga igsuon ang giingon sa pulong sa Ginoo nga atong tubagon ang mga mangutana mahitungod sa pagtulunan, mahitungod sa gilauman natong mga Katoliko. Karon atong tubagon mga igsuon ang maong pangutana sumala sa gitudlo sa simbahan. Akong gidala ang isa sa mga dokumento sa simbahan nga ang titulo niini kining gitawag nga Dogmatic Constitution of the Church, nga sa Latin gitawag kini og Lumen Gentium. Nangbot ipasabot ni mga igsuon nga si Kristo ug ang iyang simbahan mao ang kahayag sa tibuok kalibutan nga nagadan-ag diha sa landong sa kangit-ngit. Ang pagtulunan sa simbahan nga Katoliko mga igsuon mao kini. Sa number 53, akong basahon sa in English, the Virgin Mary, who at the message of the Archangel Gabriel received the Word of God in her heart and in her body and gave life to the world, is acknowledged and honored as being truly the Mother of God and Mother of the Redeemer. Sumuni ang gitudlo sa simbahang Katoliko mga igsuon mahitungod kang Santa Maria. Wala gisulat diri, wala pod gitudlo sa simbahang Katoliko nga si Santa Maria simbahon ingon nga Dios. Wala pod gisulat diri sa maong dokumento sa simbahang Katoliko, wala pod gitudlo dinhi nga si Maria Dios. Ang gisulat o gitudlo sa simbahang Katoliko nga si Maria gidawat, giila, unya gipasidunggan ingon nga inahan sa Dios, pinaagi ni Hesukristo. Sulahi maning pag-ila o paghatag o pagpasidungog kang Santa Maria. Sa pagkatinuod mga igsuon, ang simbahang Katoliko wala nagsimba kang Maria ingon nga Dios. Nganuman, tungod kay ang simbahang Katoliko bright nga simbahan. Nganong bright man? Tungod kay ang balaang espiritu sa kanunay nag-uban, naglamdag ug nagtudlo sa tanang kamatuoran. Mga kay naaman kanunay ang giya sa lamdag sa Espiritu Santo nga mao ang kamatuoran, bot ipasabot nga ang simbahan sigurado sa iyang gitudlo ug gituhuan. Kinsa man day gisimba sa simbahan nga Katoliko? Of course, ang Santissima Trinidad, Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Naunsa atong gihimo kang Santa Maria mga igsuon? Giingon sa mong dokumento nga si Santa Maria gipasidunggan og giila, gitahod ingon nga inahan sa Dios. Ang simbahan nag-ingon mga igsuon nga gipasidunggan, givenerate, unya ang technical term ni ini gitawag sa Latin og hyperdolia. Kay sa simbahang Katoliko mangod mga igsuon na gitawag nga level of worship. Naitulo ka level of worship sumala sa gitudlo sa simbahang Katoliko. Una, latria. Ang latria mao kini siya ang usa ka matang sa pagampo ug pagsimba nga gihalad ug gihatag ngadto sa matuod nga Dios, ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Mo ni karon nahitabo sa Santos nga misa, no? Itawag kini latria. Example kana. Ang ikaduha nga level of worship diha sa simbahan nga Katoliko gitawag og hyperdolia. Ang hyperdolia usa kini kamatang sa pagampo nga taas nga pagpasidungog nga gihalad kang Santa Maria ingon nga inahan ni Hesukristo, ang bugtong anak sa Dios.
Now kay si Kristo Dios man, so ang simbahan nagtudlo nga si Maria gitawag og ilhon nga inahan usab sa Dios. Dili in the person of the Father, dili in the person of the Holy Spirit, but si Maria gitawag og inahan sa Dios in the person of Jesus Christ, the second person of the Trinity. Mo nga si Maria gitawag siya nga anak sa Dios in the person of God the Father. Si Santa Maria gitawag og inahan sa Dios in the person of Jesus, the second person. Og si Maria gitawag og templo sa Espiritu Santo. Kay diha sa Espiritu Santo si Santa Maria nagmabdos og nagsabak sa usa ka anak sa Dios nga mao si Kristo. Sa ato pa mga igsoon, kung atong aninawon pag-ayo, unya eksaminon nato ang maong pangutana nga gilabay sa Katoliko, kini siya wala gid ni siya strong basis. Dili gid ni siya tinuod. Ang mahitabo nga sila ang nagbutang-butang sa mga Katoliko. Kaysa pagkatinud wala manggaybuang nga Katoliko nga nag-ila og nagsimba kang Santa Maria ingon nga Dios. Ang ila lang mga akusasyon lang ni mga sumbong, mga gama-gama nga mga pagtulunan aron pagdaot, pag-ilad ug pagbuntog sa pagtuong Katoliko. Apan ang Ginoo mga igsoon, klaro man ang iyang giingon sa Biblia sa Matthew 16:18 up to 19 nga ikaw si Pedro og sa ibabaw niining akong bato akong tukuron ang akong simbahan ug bisan gani ang gingharian sa kamatayon dili makabuntog niini. Mga kung kanang pangutana mga igsuon nga si Santa Maria giila nato nga Dios, gisimba nato, kana mo'y usa ka paagi nga pagdaot sa simbahang Katoliko. Apan si Jesucristo matinud-anon sa iyang mga pulong nga dili malumpag ang iyang simbahan bisan pag usa ka yawa nga gikas imperno nga modaot mo atake sa simbahang Katoliko. Mo na ang buhing pulong, buhing saad nga migulag gikan sa baba sa Ginoo nga ang iyang simbahan mobarog o kini magpadayon hangtod sa kahangturan. Naunsa man gihimo sa simbahang Katoliko mga igsuon, diya kang Santa Maria. Nakoy Biblia mga igsuon nga gidala, kining Bibliahan ni gitawag ni og Rame Douay version. Isa kini sa mga official Catholic Bible of the Catholic Church. Ako ni siyang basahon diri sa libro ni San Lucas kapitulo 1 bersikulo 28. Nagaingon dinhi, and the angel being come in said unto her, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Sumo ni ang giingon mga igsuon ni Archangel Gabriel, ang usa ka pinadala, ang usa ka mensahero nga gikan sa Dios, gikan sa langit, gipadala dinhi sa yuta aron pagmantala ngadto kang Santa Maria, nga si Santa Maria magsabak ug moanak og usa ka bata. Apan unsay nindot nga mga pulong dinhi mga igsuon. Kining pulong nga gisangyaw ni San Gabriel, Hail, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou among women. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo. So gimong tan-awon mga igsuon, si Santa Maria puno sa tanang mga grasya. Moni ang nakapabulahan kaniya tungod kay puno siya sa tanang mga grasya o kanang grasya ha walay lain kundili mao ang bugtong anak nga Dios nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. Bisan gani ang Dios Amahan, bisan gani si Archangel Gabriel nga gikan sa langit, usa ka anghel nga balaan, mihapa og mipadbidayg, misimba, naghatag og pagpasidungog kang Santa Maria. Tungod kay nasayod siya nga kini si Santa Maria usa ka inahan sa Dios. Ug nasayod pod si Archangel Gabriel nga si Santa Maria dili Dios. Mo nga ang iyang gihimo nga mingon siya, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, usa ka pagdaig nga hataas, usa ka pagpasidungog nga gihalad ngadto kang Santa Maria, ang pinili nga babae sa Dios Amahan. Sa verse 48,
Giingon dinhi mga igsoon, because he had regarded the humility of his handmaid, for behold, from henceforth all generations shall call me blessed. Mo ni ang giingon mga igsoon sa balaang kasulatan sa Lucas 1 versikulo 48 nga ang tanang mga katawhan sa tibuok kalibutan motawag kang Santa Maria nga bulahan. Mo ni ang gihimo sa simbahang Katoliko. Mo ni ang gihimo sa mga deboto nga mga Katoliko. Naghatag og mga pagdaig, naghatag og mga pagpasidungog, pero kini dili mao ang pagsimba nga ihatag lamang ngadto sa matuod nga Dios, kundi special honor, special veneration nga gihalad ngadto lamang kang Santa Maria tungod kay siya mao man ang inahan sa Ginoo. Gingon din ni mga igsuon nga ang tanan nga mga katawhan sa kalibutan mutawag kang Maria ug bulahan. Mangutana ta mga igsuon, sa atong panahon karon sa atong palibot kung mamalandong ta, unsa mang grupuha nga naghatag og dakong pagdaig, dakong pagpasidungog kang Santa Maria, kinsa man ang grupo sa atong panahon karon nga mitawag kang Santa Maria nga bulahan ka Santa Maria. Sa walay lipod-lipod ug walay dapig-dapig ang simbahang Katoliko mao ang naghimo niini. Mo nga imong makita ang mga deboti nga mga Katoliko nga nagdaig nagpasidungog kang Santa Maria tungod kay mao kini ang gisugo sa Dios, mao kini ang kabubuton sa Dios Amahan nga ang tanang mga binuhat sa tibuok kalibutan maghatag og mga pagdaig ug hataas nga pag-ila kang Santa Maria kay siya man ang dakong pinili sa Dios nga mahimong inahan sa atong manunubos nga mao si Jesucristo. Mga igsuon, sa atong pagpadayon nining santos nga misa, kamong mga Katoliko nga naminaw karon, lig-una na inyo ang inyuhang pagtuo, ang inyuhang pagsalig. Ayaw kamo pa padala sa mga pangutana nga walay basihanan, kay ang maong pangutana mga ginamagama lamang, mga tinumutumo lamang aron pagdaot sa pagtuong Katoliko, aron kamong mga Katoliko nga kulang sa impormasyon, kulang sa doktrina, magduda kamo hangtod moabot kamo sa punto nga magduha-duha sa inyong pagtuong Katoliko, unya muhawa mo mobiya sa inyong pagkakatoliko. Muna nga 5 years from now, kung mutuo mo sa ilahang mga istorya, mahimo na pod mong fundamentalista. Mga sayang kaayo mga igsuon ang binhi sa pagtuong Katoliko nga natisok diha sa tuang kasing-kasing ug kalag nga sa pipila lamang ka mga gutlo mahanaw ug sakmiton kini. Mga mag-ampo ta mga igsuon no diha sa tuang inadlaw-adlaw nga pagpuyo, sa tuang inadlaw-adlaw nga pagkinabuhi nga ang Dios mohatag kanatog igong grasya, dugang nga mga grasya uban sa Pangama sa langit nung pag-ampo sa atong inahan nga si Santa Maria nga mahimo kita nga ligdong nga Katoliko, matuod nga Kristiyano nga Katoliko, buotan ug balaan. Hinaot paunta. Manindog ang tanan ug ato karong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuo ako sa Dios ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagatuo ako kang Jesucristo, ang iyang bugtong anak atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo ug natawag gikan ni Maria nga ulay. Naganto siya sa sugo ni Poncio Pilato. Gilansang sa krus, namatay ug gilubog. Miadto siya sa mga nangamatay. Sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Dios, ang Amahan nga makagagahom sa tanan. Mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa pag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Magampo kita sa Ginoo nga atong Amahan, nga mahingpit unta dinhi kanato ang iyang buhat sa kamatinud-anon sa gugma,
diha sa atong pag-ingon, Ginoo, lig-una kami sa imong gugma. Ginoo, lig-una kami sa imong gugma. Alang sa kinatibuk-ang simbahan, ilabi na sa nagdumala niini, nga sa kanunay magmatinud-anon sa mga mensahe sa Ebanghelyo, ug sa makaluwas nung gugma ni Kristo, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami sa imong gugma. Alang sa mga pangulo sa atong nasud, nga unta magmugna sila og proyekto nga makaayo sa tanang katawhan ug palambuon nila ang mithi sa paghigugma ngadto sa nanginahanglan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami sa imong gugma. Alang sa mga magtiayon nga wala nagmalampuson sa ilang kaminyoon, nga ang gugma o pagsinabtanay sa matag usa maoy makapahigmata kanila sa pagmugna og usa ka banay nga puno sa kaaghop ug gugma, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami sa imong gugma. Alang sa mga batan-on nga nangandam sa ilang kaminyoon, nga sila makaamgo nga ang sinugdan o kaanindot sa paghigugma nagsukad sa pagkamanggihatagon o pagpakigambit sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami sa imong gugma. Alang sa intentions ni Mrs. Barbara Villanueva, nga unta magmalampuson sila sa ilang ginabuhat, ug pasalamat usab alang sa mga petitions nga gihatag sa Ginoo. Alang sa intentions ni Vincent nga sa kanunay naadiha sila sa grasya sa pagpalambo sa pagampo sa Santos nga Rosario, ilabi na ning bulana sa Oktubre. Alang sa mga intentions sa mga miyembro sa Dreamvit Groups Philippines Incorporated, ilabi na sa mga kalag nga mihalin na si Helen Pedreso, Sarina Abe, Yolohia Antopina, Flaviano Onabia, ug alang sa fast recovery ni baby Matia John. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, lig-una kami sa imong gugma. Amahan namong langit nun, dungga ang among mga paghangyo ug mag-uban unta ikaw kanamo diha sa among pagmugna ug katilingban sa kayusahan ug gugma. Himo nga kami nga makalahutay sa among paghigugma sa usag-usa ug diha kanimo pinaagi ni Kristo imong anak uban sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Gugma, ang naghagit ka namo sa paghalag sa among kinabuhi.
Daygon ikaw Ginoong Dios sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang gihatagon, nadawat namo kining among gihalad kanimo, ang bino nga abot sa yuta o ginama sa kamot sa mga tao. Mahimo kini nga ilimnon nga espirituhanon alang kanamo. Daygon ang Dios hantod sa kahangturan. Madawat unta kami nimo Ginoong Dios ug makapahimot kanimo ang sakripisyo nga among gihalad sa kasing-kasing nga mapabsanon ug mahinulsolon. Mga igsuon, pagampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios nga Amahan nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagkay pagtimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan sa tibuok iyang santos nga simbahan. O Amahan, dawata kining mga gasa nga gipangayo kanamo ni Hesukristo nga gihalad sa iyang handumanan. Ang among magmasinugtanon nga pag-alagad makadangat unta kanamo sa kahingpitan sa imong pagluwas kanamo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Nakita namo ang imong walay kinutubang gahom diha sa imong paagi sa pagpangluwas. Mianhi ikaw aron pagluwas kanamo pinaagi sa gahom sa imong pagkadiyos. Apan mao'y imong pagbuot nga maluwas kami pinaagi sa usa sa sama kanamo. Gisalikway sa tao ang pagpagkighigala kanimo. Apan ang tao mismo mo'y nag-uli niini kanamo pinaagi ni Jesucristo among Ginoo. Ug busa uban sa mga anghel ug mga santos sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos langit mo. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawatan ninyo kini nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawatan ninyo kini nga tanan ug panginom kamo gikan niini,
Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Ginoo, nagsangyaw kami sa imong kamatayon, ug nagmantala sa imong pagkabanaw, hangtod na ikaw mubalik. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niningpan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga matubang ug moalagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himo ang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Benedicto XVI among Santo Papa, ni Romulo, Fernando ug George among mga obispo, ug sa tanang mga kaparian nga lukop sa tibuok kalibutan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong panagway. Kaluoy kaming tanan. Himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Karon mga igsuon, ingon nga usa ka pamilya atubangan sa Dios, ato karong daygon og pasalamatan ang Dios Amahan pinaagi sa mga pulong nga gitudlo sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Sa imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Manausab kanimo. Mga igsuon, ato karong ipakita ang timaan sa panag-inig sa unay. Panagdait sa tanan. Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, Cordero sa Diyos, kaluy, kaluy, kaluy kami. Ikaw nga nagawag na sa mga sala sa kalibutan, kaluy, kaluy, kaluy kami. Ikaw nga nagawag na sa mga sala sa kalibutan, hatagi, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsuon, kini mao ang atong Ginoong Hesukristo, ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang tanan karon nga gidapit alang sa iyang bangkite. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong lamang mamaayo ako. Ang lawas ug dugo sa atong Ginoong Hesukristo magamping unta kanato alang sa kinabuhing dayon. Amen. Samtang nagpakalawat ang pari, alang ni adtong dili makakalawat karon, uban ni ako ning maong pag-ampo. Jesus ko, nagatuo ako nga anaa ikaw sa santos nga sakramento sa altar. Gihugugma ko ikaw labaw sa nga tanan, ug kay dili man ako makakakalawat karon sa imong santos nga lawas ug dugo, hinaot paunta nga moari ka sa akong kasing-kasing sa espiritual nga paagi, ug ayaw itugot nga mahimulag kami kanimo, hinunua sa gupa kami hangtod sa kahangturan. Amen. Kay usaraman ang pan, kita bisan daghan, usara kalawas, kay kitang tanan, nagaambit sa usa ka pan ug usa ka kalis. Magampo kita. O Dios nga gamhanan, ang santos nga Eukaristiya nga among gipanag-ambitan,
magpuno unta kanamo sa imong kinabuhi. Ang gugma ni Kristo nga among gisaulog dinhi mag-agak unta sa among kinabuhi ug magdala kanamo nganha kanimo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pag-ampo alang sa mga masakiton. Makagagahom og tunhay nga Dios, kaluwasan nga dayon sa mga nagtuo kanimo. Patalinghugi kaming mga nagahangyo sa panabang sa imong dakong kaluoy alang sa imong mga sakop nga masakiton. Aron human sila mahibalik sa maayong panglawas, makapasalamat unta sila kanimo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa kahangturan. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaasa kanimo. Manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan ug ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang santos nga misa, manlakaw kita ug atong puy-an ang pagtulun-an sa gugma ni Kristo. Salamat sa Dios. Mga igsuon, hangtod sa sunod Sabado, ning samang oras ug istasyon, ihatod kaninyo ang santos nga misa sa Paulines ug Dreamvit Groups Philippines Incorporated. Daghang salamat. Ang katalan